Mga higala, kumusta? Adunay palusot dinhi nga pangutana nga tiad-taod na pan. Wa ko kahigayon inig pagpangitag panahon. Gumikan kay akong gipaabot nga mutakdo kining pangutanaha sa atong gikahinaman nga adlaw nga Pasko. Adlaw sa Pasko. Ang pangutana niini mahitungod sa kung tinuod ba si Santa Claus. Ang nangutana niini usa ka anak sa managtiayon nga mga Bisaya nga diya na dinhi nanimuyo sa nasod sa New Zealand. O aniya usab ang ilang anak nagtungha isip high school sa tunghaan sa New Zealand. Ug sa suwat nga in English matud pa nga daghang mingsupak nga iyang mga kaila ug ang uban niini ang iyang mga kahigalaan o kaparentihan nga si Santa Claus dili kuno tinuod sa nangutana kini siya siyang ginikanan o ang iyang ginikanan naglisod o kung saon ini pagpanubag. Muna nga sa dihay among paniudto gi kablet ako dito abe ko unsang klaseha sa mga sugilanon ning kinabuhi pan mahitungod dihay ni Santa Claus. Makalingaw kining mga pangutana kay ino na to matag higayon alang sa mga nagtubo nga henerasyon. Usa kini ka mga butang nga tuhuan o kahuman kalimtan na lang sa dayon isip mga lumalabay lamang nga mga tipaka sa mga kahimtang sa pagtubo ba sa tawhanong panghuna-huna. Ini higayon na kung tinuod ba si Santa Claus. Ako usab sama sa ubang nilalang. Maglisod usab ako niinig panubag. Gumikan kay wa ako'y ideya kung unsang matanga sa nilalang nga iyang gustong susihon. Unsang matangas tubag ang iyahang gihinaot nga madunggan. Kung ang Santa Claus ba mahikap, masusi, or mutungha sa tungang gabi o mga apod-apod sa mga regalo, mga gasa, nga imuhang gihangyo o niya ila pong ihatag, niya magsulob ni atong puwa nga mga kupo nga puwa o magsakay ni atong usa ka matang sa tartanilya nga guruyon usab sa mga lagsaw nga dagko na tagas nagsungay ha na makalingaw tan-awon si Santa Claus o usa ka nilalang nga sa imuha lamang pagtan-aw masaligan butang nga imuhang kahimutan nga murag layo ang imuhang kahadlok, no? Gumikan usab sa puti nga mga buhok o bangas. So dihang lang dapita imong matan-aw nga usa kini siya ka figura, ilustrasyon. O balik kita sa pangutana kung tinuod ba kini siya. Ako na lang ni siyang sayunon sa pagsulti nga maayo tingali atong hinumduman nga sa mga butang nga ato lamang
ibilin sa pagtuo, dili importante kung tinuod ba kini mga butanga, masusi ba kini mga butanga, or naa ba kini mga butanga. Dili kana mo importante. Ang importante nga tinuod ka ng butanga alang kanimo. Ug kanang butanga adunay inspirasyon diha kanimo, makahatag kana kanimo ingno nato hayag nga panlantaw sa kinabuhi o sa tawhanong kahimtang. Dili man ang tanang mga butang ingno nato mo epekto sa matag usa, sama ron sa medisina nga usahay ang uban dili dutlan, ang uban sad padutlan niya ng medisinaha, ang usa ka matang sa tambal na nagpasabot nga sama usab kini sa katinuoran ni Santa Claus. Mamahimong kini siya adunay epekto diha kanimo. Mamahimo usab nga adunay naghatag kana kanimo og kalipay sa usa ka higayon nga dunay kay gipanghinaot nga mga butang. Imo ka nang gilauman nga moabot kanimo. Kinahanglan ikaw og usa ka paglaom nga adunay nilalang ni ana nga mohatag kanimo. O timan nga aduna usay mga sa nagtubo ng atong mga panghunahuna, aduna na mga pagduda, hingkod na kita. Ang ubang mga profesional makiglales nga ningon pa sa ubang abogado nga dili man but ipasabot nga ang butang imong gituhuan or ang pagtuo sa usa ka butang mo'y makapatinuod sa butang nga gituhuan. Murag nindot kay pamation nga argumento nga ang pagtuo sa butang dili day makapatinuod sa butang nga gituhuan. Pero kana nga klase sa saysay wala kana siya gibug-aton. Wala kanay papuslanong kahulugan. Kay sama ang gibug-aton ni ana sa argumento nga sama lang usab sa dili pagtuo. Kung ang pagtuo dili mo'y makapatinuod sa gituhuan, pareho rang butanga ang dili pagtuo. Dili sab ang dili pagtuo mo'y makapadili tinuod sa wa tuhoe. Sumuna akong giingon nga kanang klasihas argumento dili kayo mapuslanon. Kay og moingon kang ang pagtuo dili mo'y makapatinuod sa butang, sa samang paagi nga ang dili pagtuo dili sab dili tinuod niya ng butanga. Panatong hinumduman kanunay nga ang tanang butang adunay managlahi nga habig, kanunay adunay gitawag nga subjective and objective aspects. But pasabot nga ang mga butang adunay mga objective, butang nga masusi, mahikap, masayran. O kanang butang nga aduna sad na siya habig nga subjective nga dili sad masusi, dili mahikap. Busa og pangitao nato kining mahikap sayon ra kayo. Ato rang susihon og ato ang lilion. Apan adunay mga butang nga or kanang mga butang adunay objective aspect, duna sad na siya subjective aspect. Sama ron ni anang building o edipisyo, gitawag sa Binisaya nga bantayog.
Ang objective aspect niya na mao kadtong structure, kadtong nagbuntaog nga gi pabarog nga edipisyo, mahikap gyud, masukod og imong masusi. Apan timan doon nasad kanay mga subjective aspect, mga butang nga wa masusi. Butang nga naa lamang naglimin sa pagtuo sa tao or pagsalig sa tao. Sama ron niya ng mga imahinasyon, mga plano, o kadtong mga intensyon sa wa pa na buhata ang maong edipisyo. Kadto mao ang mga subjective aspect of a thing. Butang nga at dunay mga butang or kadtong butang nga dili masusi sa maong butang. Mao gihapon ang argumento niini ni Santa Claus. Aduna ni siya objective aspect ug aduna ni siya subjective aspect. Ingon usab sa mga building o edipisyo nga ang theoretical stage or stages mao kadtong mga subjective aspects nga mag-una pa man gani sa objective aspects. Ug timan nga kadtong gitawag natong objective aspects masusi lamang kana siya pinaagi sa atong galamhan. Sa in English pa gitawag nga determinable only by our senses. Ug ang subjective aspect butang kana nga masusi lamang sa kinaadman ug sa imuhang pagtuo sa butang. Mo nang giingon sa in English nga determinable only by our understanding and intellect. Mo na nga akong giingon nga ang importante diha nga kana si Santa tinuod na siya alang kanimo. Dili importante kung unsay gisultis uban nga dili na tinuod. Dili to importante ang opinion sa uban. Ang importante diha kung kana tinuod ba nimo. O mamahimo sab kana si Santa Claus Leon is a personified symbol of the positive, kind, and generous side of humanity. Buti pasabot nga mamahimo lamang siyang simbolo sa kaaghop sa tao or sa kaayuhan sa pagkamanggihatagon o ubang mga maayong mga hiyas, mga tawhanong hiyas. Taliwa sa kagubot niining kalibutan, aduna kitay makitang mga positibo nga mga simbolo lamang. Ug mamahimo kining Santa Claus tanahon sa ingon anang paagi isip simbolo sa laing mga buutang hiyas niining tawhanong kahimtang. Sa pagtapos niini, ako moingon nga Santa Claus could be a person or he could be you. Daghang salamat sa inyong pagnunot niining atong sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. O ako nang hinaot nga kamo magmalipayon niining Paskoha. Kining ato ang Pasko. Mudagaya ang pagmaya nga tunhay. Ingon man ang akong pagpanghinaot nga kitang tanan makabaton sa mabulokong bag-ong tuig. Umaabot nga tuig kanato mao ang tuig 2023 pipila na lamang ka mga adlaw gikan karon. Dako na kong panghinaot nga kitang tanan magmalipayon
niining umaabot nga tuig o akong kanunay ibilin kaninyo ang pulong nga ang pagkinabuhing tunhay mag-agad sa makanunayong pagbinuotan. Kung buot ka mong makabaton o kinabuhing tunhay, pagbinuotan kanunay. Daghang salamat kaninyo o kini ang inyong abogado ug manlalaban si Paul Alforque. Gialagad usab kaninyo sa mga Bisaya din is New Zealand. O ako moingon maayong Pasko kanatong tanan. O uban usab sa dakong panghinaot nga kita mo atubang niining bag-ong tuig uban ang maayong panglawas, kapiskay o kabaskog. Daghang salamat o Merry Christmas and a Happy New Year.